Pagbati ka na ko, Stella. Ayaw kayo yun pagpaulipon sa buong gugma. Apa nga naman, ma? Tungkol kay sama na ako. Patyon ka ni anang pagbatia. We tell ourselves another season. Asa ka? Haki ko, Dante. Stella, Ang una ko. ako Kapag sa ari ko, nga humanin ang tanan, kalimtan ko ni mo. sa katapusan, nakitaan ko na ginagawa, Stella. Kinsa ka? Ako si Dante. Sorry. Wa ko'y kailan, Dante. Excuse me. Di ka makalikay na ko, Stella. Bisan asa ka magtago. Pangitaon taga-tungod kay nagdaka sa kong timaan. Ang timaan. Nagsulat. Sini Rica Bidad. Huwag mo anong mo pa uli ka man, Brenda. Kuan, ma'am, kanang, Nahadlok ka na ako. kuan, wa man, ma'am. Ganahan lang kong muli sa ambay din sa syudad, Ma'am Corazon. Dili. Ha? Unsay dili, Ma'am Corazon? Dili ka mahimong mo pa uli karon. Nakasabot ka. Paranda. Kuan, ma'am, mubalik raman dayon ko, Ma'am Corazon. Muli-li lang ko sa ambay, sa akong mama. Nakasabot ka ba sa pong dili, Brenda? Nakasabot man, ma'am. Huwag nahibaw yun ka sa mining ini. Oo, dili. Kuan, dili ka musugot nga, mupauli ko. O kay dili magkumusukot ka mo, pauli ka. Pagpuyo ka diha. Ha? Gusto ni mong angkunon si Dante, di ba? Oo. Kay ako mangyud ang una niyang uyab. So, paabuta siya din eh. Ha? Ikaw ang tabangan ko nga maasawa ni Dante. Ug dili ang akong masinupakong anak nga si Stella. Hain naman ang bata pag isugo na kong martilyo. Kinala mo kagawas ko din eh. Sa dili pang mabalik si Berting. Ug dili may makagkubot ang mga silingan pahin ining pagpreso ni Berting na ako ining paya. Dili may mo masintro mi sa balita. Ate, nanyang may tilyo. Salamat. Salamat ay. Ay, salamat mi balik yung ka. Abi. Itunol diri sa bitana ka na martilyo. Tungtong lang ang kahon. Ano makabot ka diri na ako. Dali. Kalibog yun yung polo o t-shirt sa lalaking nakalit lang matunga din sa suod sa bahay na. Ako lang hibutan din sa sofa. Akong pilon. Kung kinsa man siyang misuod din sa bahay, doon na gid siya yawi sa pultahan. Ug kung doon na siya yawi sa pultahan, buti pasabot niya na. Nga, dili ka si Papa ang magsuldanan din sa bahay? Posible to na si Papa ang ipauli. Kinaglumibaw na niinis Mama. Ako nag-i-charge ang ako silpon. Bisan kadiyot lang, ma'am. Mupauli lang ko. Mubalik radayon ko din eh. Ayaw ko kilara, Brenda. Ma'am Corazon.
Ug ayaw kog supaka. Kay lain baya ko kung ako na ang masuko. Ayaw na lang pagtuman sa mong gusto, Brenda. Bitaw, Brenda. Puno kay akong utok ron. Na-stress ko sa pagkontra sa akong anak nako. Busa dili ko ganahan nga doon na pa'y mga sipyat ka mahitabo sa akong palibot. Sige, ma'am. Kung mao'y imong gusto. Ug ayaw kipagtuman sa gusto. Kay mauna ang di na ko ganahan. Kanang supakon ang akong mga kasuguan. Recorded by Daily Pen. Dili ka na mahitabo, ma'am. Sige na. Pag-andam na sa kusina o atong makaon. Ug ayaw kipag-ikyas. Kanahibaw si Berting kung asa ka pangitaon. Dili, ma'am. Sige. Lakaw na sa kusina. Yes, ma'am, korason. Taoy, kahadlo ko din na uhiya. Kakuyaw pa ining ma'am, korason. Pero mahadlok man ko nga magsupak-supak niya. Tingnan na makagawas ka din eh. Hindi may mong mapiso ko ni Berteng din eh. Saan matinay sa bodidante nga kisundan ni Berteng. Kaya na magbaba kinikandados ka dinas kong tigil. Unsa makaisunod akong buhaton. Asa magin ako pangitao ng mabdos nga magbisitahan ni Ma'am Corazon sa mental hospital. Kaya sa maning nanawag sa kong cellphone. Numero ko man eh. Hello? Kinsa ni? Si Dr. Miranda kinidante. Dr. Miranda? Unsa man, Dok? Nganong nanawag man ka? May nahinamduman ako sa Bagitali sa pagka-hospital Corazon. 20 ka tuwing nakapit ang milamay. Unsa mang nahitabo, doktora? Kina na magkita na pagbalik. May ipakita ko dito. Asa ta makita? Ug kano sa? Ug ba sa buntag, alas 9. Balik ako diri sa bahay. Sige, doktora. Ug salamat gid kayo. O sige. See you tomorrow. Bye. Salamat. May kahayag na gyud nga may bawaan ko kung kinsa gyud ang tinuod nga mahanis nila. Ang kandado sa kadinas kong tigil. Kaya na magbubak ka. Naguba. Naguba. Natagtag na. Natagtag na ako. Ang ako tigil sa kadina. Aputahan. Aputahan. Dili mabli ang putahan. Ikadaduhan ni sa kawas. Sa bintana. Suwayan ko guba ang bintana. Kaon na, Norma. Dili ko ganahang mukaon, Lola. Kinahang lang ating manoni mo imong lawas para sa umaabot nga problema, Norma. Ibaw ko nga may dako pang mahitabo sa umaabot. Lola. Og kana ang panghandaman mo. Busa kinahanglan mo kaon ka. Magpakalig-on ka. Naglain lang ang akong kabuhi nga naghuna-huna sa lakaw ni Dante karon, Lola. Ayaw una ni guna-una. Pag-ampuhin o diha nga malayo sa peligro ang imong anak sa pagpangita sa kamatuoran. Nila. Nakupa ko ng bungbong sa kill sa bintana nga doon narihas.
Kinahanglan mabustutan ko ng dako. Aron maarang ko. Berting! Hain na si Brenda. Nakatuog siya sa pikas kwarto, Ma'am Corazon. Berting, may lain kong sikreto nga isulti nimo. Unsa ka na, Ma'am Corazon? Sultihan na ba ko nimo kung unsay suod sa tinakpang lawak? Dili, Unsa sa lain mong sikreto, Ma'am Corazon? nasuod ko og usa ka mental hospital, Berting. Unsa? Mao kadag akong sikreto. Nga dili ko na unta gusto nga balikon og katon pa. Namintag hospital ka, Ma'am Corazon. Oh, human ko biyain ni Rodolfo Solana. Wala ko makaya sa kong utok ang mga pagkitabo. Mao nga mikaging ang akong utok, Berting. Mga dili gyud ko angay pasokon. Ug nganong imo man ang gisulti nako karon, Ma'am Corazon? Tugod kay gusto kong atuon mo ang mental hospital diin ko masud, Berting. Unsa? Nana, natatak ko ang bumbong. Magkagawas ako din sa kapresuhan ni Batin ako. Magkagawas ako. Ang Panyawan Liniment Oil, mas mo pang mas epektibo nga haplas aron mawagtang dayon ang inyong mga sakit sa kalawasan. Kung na ka mo'y biri-biri, barikos, sakit sa lutahan, sakit sa ngipon ug tiyan, epektibo ang paghaplas sa Panyawan Liniment Oil. Minutos lang wagtang dayon ang inyong mga sakit sa lawas. Alang sa kababaynaan nga dunay dysmenorrhea, epektibo sa ang paghaplas sa Panyawan Liniment Oil diya sa inyong puson, tiyan ug wagtang dayon na ang inyong dysmenorrhea. Produkto sa Marketing. Oras sa gininyo sa Bimig. Bimig Premium Hog Pellets with Lean Plus Technology. Ang totoong premium feeds. This time check is brought to you by Consays, superior combination of zinc, vitamins A, C, and E for stronger immunity and healthy skin and hair. That time check was brought to you by Absolute Distilled Drinking Water. Pure water, pure love. Nakaka-LS jud ang Loipi. Kayot kong kayot jud. Tinuod nga Lodi. Usahay, mamuhipoy. Maayo jud og naay Pinoy Jamo Booster. Ang Pinoy Jamo ay ready-to-drink herbal blend supplement syrup. Giusa sa sachet ang all natural ingredients. Parehas sa ginseng, sambong ug long pepper. Pinoy Jamo Booster. All natural ingredients. Sarap sa pakiramdam. SRE 10 peso intro price per sachet. Available at Mercury Drug and other leading drugstores nationwide. Promo period extended December 1, 2021 up to May 31, 2022 per DOH FDA CFR permit number 0463 series of 2021. Mahalagang paalala, ang Pinoy Jamo Booster ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri na sakit. Bay, kung ikaw isa ka mag-uuma, mauna kini ang imong gipaabot kay pag-asenso gikan sa Department of Agriculture ug PhilMec. Kuhaan na ring higayong makabenepisyo sa programang RCEF Mechanization Program nga naningguwang tabangan ang mga mag-uuma nga makadawat og mga makinarya sa pag-uma. Mahimo kamong makaangkon sa mga makinarya sa pag-andam sa yuta, sa pagtanom sa bili ug pagsabuang sa tanom, pangpupo sa humay, dunasab sa pagbulad ug galingan sa napupo nga humay. Panahon na aron ma-mechanize ang atong pag-uma. Para sa dugang impormasyon, nakikiusa sa PhilMec o Facebook page na ini. Basta RCEF Machinery Distribution sa PhilMec na. Magkaguro sa mag-uuma sa saktong makinarya. Nang maaprubahan sa bansa ang pagbibigay ng COVID-19 vaccine sa mga batang may edad 12 to 17 years old, unang binigyang pansin ng gobyerno ang mga kabataang may karamdaman. Napaka-successful po ng ating pilot children vaccination sa 1,500 children with comorbidities with only 4 minor visual side effects. Nagpakita ito ng magandang resulta, kaya't hindi nagdalawang isip ang kinauukulan na mga minor de edad sa iba pang mga lugar ay mapapapunahan. Nakikita po namin na pwede na po tayo mag-expand. We can accelerate the vaccination of children towards the opening of the classes and economic recovery. Isang mensahe mula sa DOH, PCOO, KBP, and this